Maayong adlaw mga bata. Atong isgutan karon mao ang gamit sa diin, hain, ug asa. Ang diin magamit kun ang pangutana mahitungod sa lugar nga naadtuan na. Pananglitan. Diin ka niadto gahapon. Diin mo nangaligo pagka niaging buwan. Diin mo ni bakasyon pagka miaging tuig. Ang hain magamit kung ang pangutana mahitungod sa lugar nga nahimutangan. Pananglitan. Hain ka karon. Hain dapit inyuha. Hain nimo gibutang ang akong gipalit na utanon. Hain ang akong tsinelas. Ang asa magamit kun ang pangutana mahitungod sa lugar nga adtuonon pa. Pananglitan. Asa nimo gusto mo bakasyon? Asa ta mangadto? Asa ang gusto nimong adtuon? Asa mo manglarga ini ka Hulyo? Salamat sa pagpaminaw.